Kamunggay is life. Inay motor. Ikaw, mura kag haris karsada ha. Uli ka, uli. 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 Gay gamay rin gikuha. Kaya haran ni isagol sa itlog. Mao ni daling sedaan sa bukid. Magkuang ko mag-scramble itlog. Tagula nagkamunggay. Hi guys, story time ta samtang gagbiyahe mi. Shout out day ko sa nauna. Ate Faith og Atan. Tulod day mi dani kamotoran, ako kahibaw og nauna ba ang isa. First time na modong daning lugara kay nami lakaw kanang buluhaton para sa Ginoo. Unya ganahan ko ba makaagig mayangani kay makalanghapot ta og preskong hangin. Unya kanang lugar nga magyagian kaan sudlunon kay modong de kuno mi og barangay Tuburan. Unya malingaw kog ngani ba nga mag joyride ta. Taas nakadugtuli na mong kaubanan na nade pay part nga kanang lapok. Shout out ko sa hanggisakyan Sister Jonalyn ug Brad Daniel. Salamat sa inyong pagpasakay. First time lagi na ha, pero excited ko ba. Kay makalipay ning natay lakaw, labi lakaw para sa Ginoo. Unya nauna na si Ate Faith. Shout out Ate Faith ug Joy ug Nikin. Naji agyanan nga lapok kay di man simentado pero okay ra. So, kaabot na mi, mapinibungad na ho ang sili nga violet. First time, na-ignorante po ko kay kanilaging karon po ko kakitag nga ning klaseng sili. Na video dayon kay nga naman dyan na, basta makaratas ko ato madyong videohan para napatay remembrance. Kurat ko sa lugar ari kay naay mga uso dirig mga atabay. Kay nakaadto ko sila yung baypod, nakakita ako napo sila atabay. Nada po ko'y nakitaan. Minsan yung klasihang bunga. Marama po si Jagmalberry nga dagko. Comment ko nung maging sayangan ani. Murad si Jagmalberry. Pero dagko laman. Hi guys!
Nami karon sa Barangay Tuburan. Welcome to Tuburan. Tuburan, Lubay, Bohol. Word of God. Friend charming ko nun eh. Humakos kung si Delisyon ma. Nalagi, nari pa yung manok nga unano. Awa. First time ni mo, Joy? May lahat man mo tiguang na gud si Jack kay sa Jack kon ba. Guwang naman gud na. Tiguang lagi. Tanawag tahod. Gani. Tanawag tahod. Dito, tiguang na si Jo. Kasi bayo. So guys, nahaman na din sa mo ang purpose nga nun nga remi. No, nang snack. Nagkabibo na kay naka-snack. Salamat day sa nag-provide aning snacks. Mas snacks. After day ani, manglakan na pud mi kay na may lain nga adtuan. Hi. What? We are here in USA. Sa Alicia. Dubai. We are here in Dubai. Okay. Ako sa Takarizat. Lawson. Lawson lagi. Kau, ta. Mo api ta Takarizat. Di ba ning tan-aw ra gid dere. Laki kan. Kau. Dali may daghan. Aron daghan ang mga batang ron sa sakupan. At talagang Wala kwan. na awad yun. Dani may daghan. Bila may dani. Manji kay daghan. Sakto lagi candy dito. Practice yung sayaw. Ayun, api lagi. The next day, later. Gusto mo lang isang kabisihan lang. Ngawat. Ngawat to. Ngawat to pasyon. Ya, kawatan pasyon ya. Dia kagi kay dito kabut kay limon. Abot ko. Agubot rin mo din ng pasyon. Ala, imo nang gikuha na isa? Haman. May panigilabay. Armanda! Oscar! Ah, Oscar ko no. Put arrested! Kamanang, Hipolito! Kanay no nas juta lili. Kita daning mga single mom. Nawa. Romeo! Duwa kan si Romeo ang gitaga biyabas di mudawat. Ni saman. Wah, ning ijaw ra. Ah. Di mo to biya basta ang gusto. Mga anak gusto niyo na. Narabay puwada na sila Sabag ko na uod. Dara dia. Kagubot sila. Ya sa punan mo nang. Sus ni mga bata na kan mga Ikaw din sila dyan. Asli mo. Ang bata ba si mong busing? Ang October na maron. Mga November. Ngab. Padul na na diha. Wala na Ay mo rin baon. December. Imong baon sa eskwelahan. Oy, aray. Mahitok ko. Bad na. Mahitok pa baon na rin nang. Dito ninita naman si Daray. Batong bata. Lapi ma. Ha? Mura po di mo kadak og limon. Ini bunga rin ang radyo. Ang ipang
Ag precious po na pila-pila ni precious oy. Passion precious to. Ah. First, nanidang tour, dari. Ah. Sa pasyon na. Di ka maumanan aw, dari. Ikag ni. So karong adlaw di ay nada tay suman. Salamat mo nang hilin sa suman. Ganina dahi biko ako gikaon. Kaong kanay? Pasyon. Di puwa, oh. Passion po guys. Puwa pink, mangguro ni. Because of the gravity of the tunda na Maat lang ni pas yun, ma. Silaw. Lakay atluman makupas yun, ma. Nanalag ito man. Ay, suman yan ang suman. Pagkat sa day mo simpan na gabi, ma. House church. Inside kurma dia magkampus Ginoo, ma. Dapilit eh. Abi mo baon? Masakit yung sarili mo di. At magimin niyo kung paparima. Mawari ko sa mong silingan. Dari sang ijaan kay gisugo kong plurami. Parang nay kapangutan ako og na ba sila'y ubi. Kay bawon sa ang plurami. Need ko ni jag ubi nga violet. Hala, kamo na di mo lakaw. Pila naman ni katuig, hi. Kamo na misturya. Anak sa hang igagaw. Tapos Romeo, ha? Luil mong gajid ni. Sigasasar mong gajid ni magpangadyo-ngadyo og pagkaon, ha? Panda ni. Nagatiman, nga pasagdan naman ni. Wapadyo chinilas. Ha? Asa man ka, Romeo? Asa ka? Nagtakare. Nagtakra ba? Ay. Lord. Yangat ko. Madyo lang magnaa. Haman. Dan ako. Ayo. Ayo. Hasan pedila? Ay. Gisugo kong plurame. Gisugo kong plurame. Naba ko no kay balik diyang ubi nga violet. Oh. Awa kayo be? Awa di ay. Kisa ka na ubi. Para daghan lagi mo kuan no kapajas. Pero dia kay ubi sa una. Awa na di ay. Ah. Maura to kay gisugura ko rong maapang balibaran karon mangita sa glain. Wala lagi di ay. Naghanag bayabas sa diya. Nagbungag bayabas. Yes, hanggang buhok na yun sa nana. Yangat ko. Why ko why sana. Why ka ng ubi. Arkas ay isa. Salihan na. Napabundag ka? Lalindagan na ba? Mamin. Ngano dito? Ngano day? Nganday. Nga, kagipag nga ni, mamariapi kay
Mantay kalya na ha. Sige, sa pagawas sa eskwelahan, bakbakan na naglikod. Tapos siya ingat mas pagawas. Pero pabudag ni mami. Kasi lang mambuwa mampod. Pero pagawas, wa manoon po ni. Pero pagawas, bukod na pa doon idang ma'am. Kay mo, Isa man na. Mao to nindagan to kay bisig na pabudjag to imbestigahon. Ang imbestigahon ring bata dari. Aliana. Aliana. Unsay mo gibuhat? Ha? Karon guys, maglawi din ko. Mara dyan ni madali-dali dari sa mua. Ano namang sa gulag kamugay. Pero mamong ipali sa among ininunan. Si Aliana karon kay maangay na magdilaw, uy. Naanad na. Neno, mangita naglaw, uy, no? Mangita na sa nilaw, uy. May tag naglaw, uy, ba ko numi? Oh. Ano siya kusi-kusi siya mag-ibuhat sa mga iskulahan? Di ko magparabutan. Dali nga rin doon nga rin. Kaya ako'y pangutan na. Minsay nga sa tang isda na eh. Isda ang flying fish. Mga nagmulupad. Ano sa mana? Ha? Ano sa mana? Hala. Sasa? Hi guys, ikan kuila guys. Hindi, kamusta man? Ipasugo ko sa may pabubos mga buwak guys. Pasugo. Isa pa may gisugo. Sinurama. Ano, nagsuwat ka? Sa'yo mo gisuwat? Sa'yo mo gisuwat? Tumatma. Puma. May kalipat. Dali tabayan ko garo sa kamunggay ha. Dali. Pag-ilis ka noon. Kaya mo sininas bangko ka, katong ganina, pakaw.